ang patay sa gipahigayong bypass operation sa mga sakop sa Regional Mobile Force Battalion Forward Base sa Barangay Kandulawan, Dakbayan sa Talisay niadtong Biyernes sa gabi. Gihulagway sa kapulisan nga newly identified drug players ang mga nakalas. Si Chona Carion sa report. Dead on the spot sinolito sa Kaday, lumad nga taga-sitio Kabangkalan, Barangay Pardo. Samtang ang subject sa bypass operation nga si Roy Dino, 32 anyos, lumad nga taga-Barangay Kandulawan, nadala pa sa Tambalanan. Apan niadtong miaging Sabado, nakabsa na usab kini sa iyang kinabuhi. Nasayran nga nagpahigayon og bypass operation ang mga sakop sa RMF B7 Forward Base, Batukang Dino. Apan sa dihang nakabantay nga pulis ang ilang katransaksyon, kalit nagpabuto sa ilang armas de fuego sila si Dino ug sa Kaday. Naunhan kini sa kapulisan hinungdan nga neutralize ra usab sila dayon. Mato ni Police Major Orlando Carag Jr., officer in charge sa Talisay City Police Station, nga nakadawat silang taho sa kuyanap nga pagpamaliya og droga sa habal-habal driver nga si Dinoy nga gihulagway nga new player sa illegal drug trade, mao nga iladayon kining giaksyonan. Dalawa kasi sila. So they drew their gun doon sa operators ko. Now, syempre, yung mga operators ko, hindi naman sila off guard. Nandun na, encounter na. Na-recover gikan sa crime scene ang duha ka mga armas de fuego sa namatay ug pinakiting shabu. Uban ni Marlon Melgazo, Chona Carion, Balitang Bisda.